Nakahukom nga di na lang mupadayon sa pagsang-at ug reklamo batok sa OB-GYN ang mga kabanay sa 31 anyos nga inahan nga nakabsan sa kinabuhi samtang nanganak sa Lapu-Lapu City Hospital niadtong July 31. Si Luan Mirundina sa report. Gikonpermar ni Mitchayda Baflor Sumampong maguwang sa namatay nga inahan nga nagkaatubang na sila sa OB-GYN niadtong Lunes sa hapon, August 4, uban sa bana sa namatay ug mga opisyal sa Lapu-Lapu City Hospital. Iyang gisaysay ang mga pagpasabot sa OB-GYN ngadto kanila kun nganong napildi atol sa pagpanganak si LC. Parte atong dugay siya na CF kay napay nagtutira dito ma'am. So dapat siya lang tayo isunod og CF. Na wala lang siya na kuha na yun na CF dayon kay padung siya isa lang og CF. Mao naman tayo nahitabo ma'am nga ikuha na siya, nilagom na siya ba na naglisod na siya ginhawa. Matud niya, natubag man sa OB-GYN ang tanan nilang mga pangutana, lakip na kun nganong adunay mga samad sa naong ang bagong gihimugso nga anak ni LC. Ang katudang samad sa bibi ma'am, kaya ngiyang bibi daw nagbabag tapos kulog. Dapat dili jud daw to siya iutong-utong kay kuan man panang malumos man ang bibi na tapos ang perta daw sa isa ka babae ma'am naaday mulak daw siya so dito daw nalaktan ang naong sa bibi. Hinuon gitataw sa usa sa mga igsuon ni LC nga wa may gihatag nga financial compensation ang OB-GYN ngadto kanila ug igo lang kining nipasabot sa hitabo. Wa gyud may na-receive na kwarta gikan sa iyaha unya ang gobyerno sa Lapu-Lapu mao gid no nagpa-atikaso sa amoa para mapalubong gid no ako ang ituon. Samtang gitataw sa bana ni LC nga natagbaw ra usab sila sa pagpasabot nga gihatag sa OB-GYN, hinungdan nga di na sila modayon sa pagsangat ug reklamo. Gidasunan usab kini sa Lapu-Lapu City Police nga moy unang giduol sa pamilya aron ma-autopsy ang patayng lawas sa biktima aron masayran unta ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon ni LC. Nakontento naman ko atong iyang istorya sa doktor ba ipasabot ako sa doktor bitawan. Unsay na itabo, unsay na ngana. Ni-confirm gapon ang crime lab is pwede gapon na autopsy bisag ng Balsamar na day. Padung nanta sila, nanawag sila sa tungo, di naman tubag, matong ipaadto sa atong investigator. Pag-adto ni wait naman sa sila nga dili na nila autopsy, di lang sa sila reklamo. Uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Mirundina, Balitang Misda.